Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Karon gamix na pug ko og atong Igora Royal kay mag-color ko og kaning kabiring white hair. Kay kani si ma'am gikan para ba taon ni sa Antipolo, Manila, dili jud sa Antipolo, Bohol, Manila jud siya gikan. Usa po siya ang gidong diring dapita nga magpa-color sa iyahang buhok. Kano sa nigiriban ma'am ha? November. O kani mo po ni ako ang customer o nga mo ni ang buhok nga giriban atong last November. Kani si ma'am bago ni naligo, basa pa ni ang buhok, wa siya panudlay, pero ang buhok maklaro gyud nimo nga perting hamisa, pertik yung pagkagwapa basta Swarovski product. Nindot yun na niya karon mag-cover ko uputi sa iyahang punuan. Okay, kaning dati mga white hair kinahanglan yun ni kabira ni nato aron mawala kay di pugod kabiran ma-discover pud ato alaging mga edad. Oy mo nang maningkamot yun in taon ta nga magpagwapa sa atong buhok. Mo nang dili gyud ka basag asa magpakulor para imong buhok continue kagwapaha. Unsay purpose aning magkulor ta sa mga puting buhok? Unsa man na siya dayon, unsa ay mga number nga akong gigamit, pangutana mo di sa comment section unsang number nga ato ang gigamit nga gibutang ani, plus ang developer naggamit medyo kog timbangan kay wala ko'y timbangan, dili gyud ako na matrabaho ni akong gibuhat. Kay diha ko sa timbangan nakasalalay ang ako ang kaanyag sa buhok kay mo na gyud ako ang trabaho or ako ang content nga magmugna ko mga buhok. Muna siya nga, paningkamutan magwapa niya. Taas kay buhok si ma'am no. Ara yung taas sa pero wala dyan ni nga bugto daw yung mga buhok. Dili ni para sa uban nga riban ang buhok. Sayang kaayo nga ito ang patas uning ani nangalagas na kay tungo sa katag-as sa buhok. Pero kanikang ma'am, dugay-dugay na ni giriban pero gwapa ng gihapon kaayo. Diwa yun na nga unsa kay basta gwapa ang buhok. Nindot ang mga medisina gigamit. Bundastic man si bundastic atong gamit ma'am no. Bundastic akong giriban ani niya, gwapa ang bundastic jud nga ribanding depende pud sa buhok kay ang napoy uban ga kung gibundastic nga wa pud kauyon, pindi gyud sa grano sa buhok ug muuyon sila. Kani uyon kay kang ma'am kay gwapa kay ang buhok as in super straight jud kaayo, dili gyud ka magmahay ug magpariban kag inganig mga Swarovski product. Ang color po dili gyud madaot atong buhok basta color nato mga Swarovski, dili ma-dry, dili mo gahi, wala gyud siya ana kay dili gyud ingana ang ato ang mga produkto nga gigamit. Karon si ma'am nasa akong steamer gyud iputangan na nako na siya og Bonacure treatment kay magpa-color ni si ma'am. Magputang yun siya og Bonacure pali mga lagas ang buhok. Gikan ni si ma'am sa Antipolo, Manila. Inya karon sa kapila na ni balik si ma'am diri po siya atong November. Karon na po at iharang hubong merkado ang Tagbilaran og Antipolo. Di ka malain na o nga na siya ka kuan gyud kanang loyal kay sa ako. Kanina humana gyud ang buhok ni ma'am. Taas gyud kay ang buhok ni ma'am o arang pagkahumuka gwapa gyud kaayo as in super gyud nga. Comment mo din ha kung unsa inyong ikaistorya bahin sa buhok mo ni siya giriban nga dili gyud mga unsa bisag unsa katagas yung bisan pag-abot na sa kiting dili gyud siya mabritol, dili mga tangtang basta Swarovski product gwapa gyud atong buhok, dili gyud ka magmahay. Gi-treatment siya gibunakyor gikulura kabiring white. Basta to kalayay ang gigikanan kay Antipolo man to ya karon di man sa Tagbilaran taas kay siya buhok no as in super gyud pero gwapa kay buhok ni ma'am dili gyud ka magmahay as in super gyud ka anyag way kabutangan as in di ba gwapa no. Ug sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel, Miss Human Being, daghan kay salamat. Ug sa sunod tong kita-kita sa atong video. Bye-bye sa tapagkakaron. Bye-bye.